Mga kaigalan ug mga kaigsunan sa kamustanan sa pangalan sa pagtulunan ng PDM or Philippine Association of Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasing kami magadapit kaninyo sa pagpamati ini sa katakan na atulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O kini ang inyong alagad sa kaginan, Brother Humilities Magarayo, kapag naot ng kapagpalunan na kamo sa inyong mga lingkuran, o balusab sa inyong mga tagsatagsa ka mga radyo, balusab sa ilang taon niyo karon na diya sa screen sa inyong cellphone, sa Facebook, o inyong mga nagsusuong sa YouTube, sa BBC, sa PDA Universal. O kini yung programa mabati ninyo sa oras alas 5 kadto sa alas 6 sa iyong kagabiyon sa adlaw sa Balo o sa matag Domingo mabati sa programa namo magsugod kana sa magsugod sa alas 5 hangtod sa alas 6 dito sa Kidapawan sa Teleradyo mabati ini nga programa. O kini yung karon kawan para natuban pa mga ministro. Kinusab si Brother Danilo Nakwa. Kiniusap si Brother John Rel Malinaw sa simkig-uban karon sa pagtuon sa kamaturan nga pinasikad sa Biblia. O karon magpagapaila pa sa kaministro. Kumusta kaninyo mga kahigalan ng mga kaigsunan? Kininyong malaga sa kahanginan, Evangelista, Brother Jiggy Macarayo, gamay usa nga magig-uban sa pagtuon sa kamaturan aron ang amuhiato diya kaninyo. Ug aron dili sa paglangay ihatag ko kamo sa kauban ko pa mga ministro. Kumusta mga kailangan mga igsunan, yung lagat sa kaginan, Evangelista Brother Gisrel Magarayo, nga may usang magiguban at tagna. Haros sa pagpadayon mga kaigsunan, magapaila pang usap pa ka ministro. Kumusta ka rin yung mga kagilaan ng igsunan, kinusap si Brady Romira Macamos, katamayay sa karon sa pagkakaroon sa kamaturan, haron makapadangat ka na ito sa kaluwasan. Karon ibalik ko mo kang Brady Remuhinis Macarayo, haron sa pag-isgot sa tima. Niningyo na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan, ang atong pagaisgutan ang kabahin mahitungod sa unsay angay nga buhaton sa tao para maluwas sa pag-abot sa adlaw sa paghukom. Kana mao ang atong pagatun-an nining higayon na karon. Pero sa dili pa nato kana pagahisgutan, ato sang susihon Bradani, ang sang status sa PDM Bradani kung maghisguta sa legal Bradani. Ang atong pagtulunan nga PDM, legal kini nga na-restore sa kagamanan sa Securities and Exchange Commission, kani atong also size year 2024 o kini namugna kanatong December 29, 2023. O ang katuyuan nini sa pagtulunan ng PDM, mao nga pagpakailap o sa pagsalig diha sa Espiritu Santo nga nagpakatao o sa espirituhanong pagtulunan sa pagkamatinuoron, pagkamaunungon, pagkamatinud-anon aron og pagkamalulot o usab sa paghupay sa og pagpagaan sa tawhanong kasakit pinaagi sa pagtambal espiritual sa medical ug dental nga mga pahawagi ngadto sa mga nagkinahanglan o sa pagbuhat og galamiton may tungod sa kahimtang sa baba gikan sa mga espesyalista nga dentist og pagbugna og mga sangang buhatan o pagmisyon kutob sa maabot sa pagmisyon sa mga minro. O ang usa sa importante nga kwalifikasyon sa pagka-membro nini, mao nga nakasulat sa Artikulo 10 sa Bylaws, sa number 4, adunay maayong baruganan diha sa katilingban o nagbaton sa kinaiya sa pag-angay o pagsinabtanay sa ubang mga reliyon. Gusto nga kani ang atong status sa atong pagtulunan nga PDM Brad Macarayo. Busa pagpakailap sa pagsalig sa tao diya sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Mauna og sa natad sa pagpanambal, mauna ang purpose ngano nga gitukod ang pagtulunan nga PDM sa atong nabasa diya sa Bylaws. Mauna ang purpose. Karon atong susihon sa Biblia. Kung naghisgot man ta unsay angay nga buhaton sa tao para maluwas pag-abot sa adlaw sa paghukom. Tungod kay gitakda na daan sa Dios. Gisulat na daan sa mga apostolis. Sa usa sa mga apostolis nga nagsulat, si apostol nga si Pablo nga ang kalibutan mailalom sa paghukom Bradani atuan tanapod ang Biblia. Doon na bagyoy nakasulat o naisulat na bagyo nga ang kalibutan mailalom sa paghukom sa Dios. Naisulat ka na daan Brad Macarayo kana makaplagan nato dinhi sa pahayag sa Biblia sa kapitulo 3 bersikulo 9 sa basahon sa taga-Roma nguni ang bahayag atong mabasa. Karon nahibalo na kita nga bisan unsay gisulti sa kasuguan kini gisulti ngadto sa mga anaa sa ilalom sa kasuguan aron ang mga tag-usa ka baba masapungan ug ang
ug aron nga ang tibuok kalibutan may sakop ilalom sa paghukom sa Dios. Usa gitanaw sa Biblia nga ang mga tao giilalom sa paghukom sa Dios. Busa sa nakasulat sa Biblia nga ang kalibutan mailalom sa paghukom sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Pag-abot sa adlaw sa paghukom, walay pili na mga kahigalaan, makatagamtam sa paghukom. Sa ngalan nga niya kita dinhi sa kalibutan. Matarong ka man og dautan makasinati sa paghukom. Pag-abot sa adlaw sa paghukom, may prueba ba gyud kita ni ana Brad Jiggy? May prueba gyud kita ni ana Brad Macarayo. Ni atong pagbasahon na nakasulat sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 17. Ako miingon sulod sa akong kasing-kasing. Ang Dios magahukom sa matarong ug sa dautan kay adunay panahon alang sa tagsa-tagsa katuyo ug alang sa tagsa-tagsa kabuhat. Busa, matarong og dautan adunay pag-atubang sa paghukom kana ang atong nabasa sa Biblia. Ngano man tungod kay sa nabasa nato sa balaang kasulatan doon na may giingon nga tagsa-tagsa ka tuyo o tagsa-tagsa ka buhat sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ang matarong og dautan mailalom sa paghukom sa Dios. Tibuok kalibutan makasinati ni anang panahona. Pero may kalainan lang mga kaigalan ug mga kaigsuonan. Pag-abot sa adlaw sa paghukom, katong mga nagbuhat sa pagkamatarong ug kanunay nagpatalinghog sa Dios, sila ang mahibaloon say angay buhaton. Parang nga makalingkawas ka pag-abot sa adlaw sa paghukom. Mukuha tag example, pananglitan si Noe niadtong panahon nga gipalunupan ang kalibutan. Gitagaan sa instruksyon sa Dios para maluwas siya ug ang iyang kaugalingong pamilya. Unsay prueba ni ana Brad Jisrael? Niya ang prueba na Brad Macarayo nga bisan sinuwin mitagad dito sa pasidaan sa Dios. Niya atong basahon diri sa nakasulat sa Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 7 giingon. Tungod sa pagtuo, sinuwi sa napasidan-an siya sa Dios mahitungod sa hitabo nga wala pa makita. Mitagad sa pasidaan o gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay tungod nini ang kalibutan iyang gihukman sa silot. Ug siya nahimong manununod sa pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Busa dakog kabulahanan ang pagtuo ug ang pagkamatarong samas gibuhat ni Noe. Tungod kay giingon sa unang panahon, tungod kay si Noe naa sa dakong pagtuo, naa sa pagbuhat sa pagkamatarong, sa iyang pagsunod sa Dios, sa diyang gihukman sa Dios ang kalibutan. Si Noe nahimong manununod sa pagkamatarong pagtuo ug bahin sa kaluwasan siya gitagaag instruksyon. Gipabuhat siya og arka niadtong panahon na sa nabasa matud pa ni Pablo para maluwas ang iyang kaugalingong panimalay kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia kana ang atong nabasa. Busa atong tan-awon nga sa unang panahon ang nahitabo magud sa una nganong nga gidesisyonan sa Dios nga hukman ang kalibutan. Mao'y hinungdan nga si Noe nga nagbuhat sa pagkamatarong og si Noe niadtong panahona naa sa dakong pagtuo ngadto sa Dios. Gibuhat niya ang arka nga gisugo sa Dios kaniya nga ipabuhat niadtong panahona. Tungod kay ang desisyon sa Dios hukman niya ang kalibutan, ang kaluwasan niadtong panahona arka ngano man unsay nabuhat sa tao, unsay nakita sa Dios niadtong panahon ni Noe. Ang nakita niya dautan ang gibuhat sa mga tao nga iyang gilalang diri sa kalibutan. Sa Henesis kapitulo 6, bersikulo 5 hangtod bersikulo 9 ang akong pagabasahon. Ug nakita ni Hioba ang pagkadautan sa tao sa yuta dako. Ug nga ang tanang pagpamalandong sa mga hunahuna sa iyang kasing-kasing lunlon mga kadautan lamang gihapon. Ug kini nakapabasol kang Hioba nga gibuhat niya ang tao sa yuta ug nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. Ug miingon si Hioba, pagalaglagon ko gikan sa naong sa yuta ang tao nga gibuhat sukad sa tao hangtod sa mga mananap ug hangtod sa mga butang nagakamang og sa mga langgam sa kalangitan kay kini nakapabasol kanako nga gibuhat ko sila. Ato pa nagbasol ang Dios, gibuhat niya ang tao, nagbuhat sa pagkadautan, bisan sa hunahunag kasing-kasing, lunlon kadautan, mauto nga laglago niya ang tao hangtod sa mga mananap, nagkamang og naglupad niya sa kahanginan. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Samtang si Noe, sa bersikulo 8 ug 9, giingon, apan si Noe, nakakaplag og kahamuot sa mga mata ni Jehova. Mautong gisgutan na ni Apostol nga si Pablo sa Hebrehanon 11 bersikulo 7. Kini mao ang mga kaliwatan ni Noe. Si Noe mao'y usa ka tawo nga matarong og hingpit sa iyang mga kaliwatan.
Sinuwi nagalakaw uban sa Dios. Nganong gibasa nato ang bersikulo 9. Palutaw nato kay pangitao nato ang mga kaliwat ni Noe. Pag-abot ni anang gipabuha paglunob, nga gipabuhat siya og arka, tan-aw nato nakasulod ba sila sa arka. Kay na may mga kaliwat si Noe. Sa bersikulo 13 ingon niyang nabasa. Og miingon ang Dios sa atong mabasa nga nakasulat sa Biblia. Og miingon ang Dios. Og miingon ang Dios, ang katapusan sa tanan nga unod ania na sa atubangan nako. Kay ang yuta na puno sa mga paglugos tungod kanila og kini karon pagalaglagon ko sila. Uban sa yuta, magbuhat ka og usa ka arka sa kahoy nga guper, magbuhat ka og mga lawak sa sulod sa arka og pagabuliton mo og salong ang sulod og gawas. Mao na ning gisgutan ni apostol nga si Pablo. Unsay rason nganong gihukman sa Dios ang kalibutan? Tungod kay ang tao nagkasala niya tong panahona. Sa tanang kaliwatan, sinuwi matarong sa pananaw sa Dios. Ngano nga atong gibasa nga sinuwi dunay mga kaliwatan. Dunay kaliwat. Tungod kay sinuwi, susiho nato siya ang gisugo nga pabuhaton og arka kay ang kalibutan hukman para ang arka nga iyang buhaton mautoy magamit para maluwas ang iyang kaugalingon ug ang iyang panimalay. Ato dayong tan-awon sa record sa Biblia kung asa ang mga kaliwatan ni Noe ni anang panahona. Basta kay matarong og dautan, mailalom sa paghukom ngano naaman tas kalibutan nagpuyo. Ang ato lamang sama sa nahitabo kang gagisugo sa Dios si Noe, usa ka na kong ehemplo na para kanatong tanan karon nga ni ining kapanahunan karon. Unsay instruction sa Dios, unsay ipabuhat kinahanglan atong sundon. Ingon ana ang atong nabasa nakasulat sa Biblia, tan-aw na nato. Sinuwi sa diha nga gipabuhat siyang arka, dunay gipabuhat sa Dios kaniya. Sinuwi dili lamang kay kutobras pagkamatarong nga iyang gibuhat og sa pagtuo, do na pagyoy o na kutob lang siya dito gipabuhat sa arka iyang gituman, may dako pag yung buluhaton sinuwi unsa ang iyang responsibilidad, isip magwawali. Ang iyang pagtuo o ang iyang pagkamatarong giwali na niya ngano sinuwi usa ka magwawali. May prueba ba gyud kita ni anak Brad Junril? Aduna gyud kana Brad Macarayo. Atong prubahan Brad Macarayo di sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 5. Kun ang karaang kalibutan wala kaloy isa Dios, bisan tuod giluwas niya sinuwi nga magwawali sa pagkamatarong kauban sa pito ka mga tawo. Sa diha nga gipalunupan niya kadtong kalibutan sa mga dili Dios nun. Ubusa sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, dili lamang kay kutublas pagtuo. Kutob lang ka sa pagkamatarong wa na ipabuhat sa Dios kanimo. Kung pabuhaton ka kanang ipabuhat sa Dios tungod og alang para sa imong kaluwasan, buhaton sama sa gibuhat ni Noe. Kung gipabuhat pa gyud siya nga iyang pagkamatarong kinahanglan ipahibalo ay iyang giwali. Ang iyang pagtuo ay ang giwali. Ngano magwawali man si Noe sa pagkamatarong. Magwawali si Noe sa pagkamatarong, bahin sa pagtuo, o bahin sa kaluwasan, nga niadtong panahon na mawang arka. Kana mo'y atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon, pangitaon ta na ang mga kaliwatan ni Noe. Tanaon ta. Sa pag-abot na sa lunop, final, nga mao na to ang desisyon sa Dios nga hukman na niya. Pag-abot sa tukmang panahon, nga gihukman na sa Dios, pinaagig tubig ang kalibutan. Brad Rumi, sa record, pila ra gyud sila ang naluwas. 8 lamang kabuk, Brad Macarayo. Ang priba atong basahon sa nakasulat din sa unang Pedro, kapitulo 3, versikulo 20. Nga nagapailob, nga kaniadto wala managpanoo sa diha nga sa mga adlaw ni Noe ang pailob sa Dios. Nagpaabot samtang gibuhat pa ang arka. Nga niini pila lamang kabuok. Sa ato pa 8 katawo ang naluwas latas sa tubig. Kita mo ang inat-inat sa Dios kanang paghatag og kuan niya kanang lugway. Samtang gibuhat ang arka siging wali pod si Noe nga ang tawo magtarong kinahanglan ang pagtuo nga ang kalibutan dunay atubangon nga paghukom nga laglagon ang tanang butanga ni adres kalibutan. Mga mananap og tawo ni atong panahona, giwali ni Noe. Giwali ang kaluwasan nga maong arka pero unsay nahitabo? Wala man nagpanoo og tungod sa ilang pagkawalay pagtuo pag-abot sa lunop
nangalaglag silang tanan. 8 ka tawo ra ang naluwas. Kinsa sila? Asawa ni Noe, 3 ka anak nga lalaki niya, 4 na, o dunay 3 ka babae, asawa sa tagsa-tagsa niya ka anak, kay minyo man ang 3 ka anak nga lalaki, tagsa-tagsag asawa, 7 na, apil ang asawa ni Noe, 8 dayon si Noe. Apangutana, asa naman ang mga kaliwatan ni Noe ni atong panahon? Ay siyaro, sa kaluwasan di ay mga kahigalan, pag abot sa adlas paghukom, wala magdepende kay kaliwat kaluwas na. Kinahanglan nga buhaton ang instruction sa Dios nga angay buhaton sama ni Noe ni atong panahon. Kung si Noe sama pas iyang mga kaliwat, sama pas iyang kaliwatan nga di mo tuo nga ang kalibutan muatubang sa paghukom ug ang mga tao laglagon sa Dios nga nagbuhat sa pagkadautan, kikinahanglan sa Dios ang pagbuhat sa pagkamatarong mautong si Noe. Giinstruksyonan pagbuhat Noe og matarong ano, dili gusto ang Dios nga makawang ang pagbuhat sa pagkamatarong ni Noe. Gitumbasan ang iya pagbuhat sa pagkamatarong og dakong pagtuo sa Dios, magkinaunsa man ang kalibutan, may Dios nga muluwas nga iyang gituohan. Niadtong panahon, nagbunga ang pagtuo ni Noe, nagbunga sa kaluwasan ang pagkamatarong og pagtuo ni Noe. Pagkamatinumanon niya sa pagwali o pagkatinumanon niya sa iyahang buluhaton, isip, gipabuhat siya para sa kaluwasan nga maong arka. Naluwas ni Noe, napasunod ni Noe sa kaluwasan, sa pagsulod sa arka, kay mao may kaluwasan ni adtong panahon na, tiaw mo na sa pag-abot sa lunop, ang gibuhat ni adto sa mga tao ni adtong panahon na, ang nahitabo. Wa gyud mo tuo. Naay gipangbuhat imbes kay maminaw sa gisulting Noe, wa nalingaw sa ilang mga kalingawan ni atong panahon o sa ilang mga hunahuna, ang unsay nasulod silang hunahuna nagbuhaton, mo'y gibuhat, pero ang ipabuhat sa Dios wa buhata nga kanunay gipahinomdom ni Noe. May prueba ba gyud kita ni ana bradani? Ano kita prueba niya na ang mga tao nito panahon na wala nagpakabana sa kapasidad sa Dios may tungod sa maabot nga paghukom. Atong basahon na nakasulat din sa Lucas kapitulo 17, versikulo 26 hangtod 27. Maingon sa nitabo kaniadto sa mga adlaw ni Noe, maingon man unya usab sa pag-abot sa adlaw sa tao. Sila na nagpangaon, sila na nag-inom, sila na nagpangasawa o na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka ug ang lunop miabot og kini naglaglag kinahanglan tanan. Usa wa sila magpagkabana sa sugo sa pagpastidan sa Dios nga adunay maabot ka paghukom. Unya sa pag-abot na sa adlaw paghukom, wa sila kagibuhat nga ang pangandam o pagtuman sa sugo, kundi naglulihajaka sila, nalulinghayaw, namana, nangasawa. Kung saan lang gibuhat hangtod sa pagsulod ni Noe sa arka, wa sila bato. So, naigo sila sa lunod sila tanan. Busa. Sa pamilya ni Noe. Oh, mao na. Naapil mga kaliwatan bradani ni Noe ato yung mga kaliwat. Ngano man, 8 raman ang na-record dito, naagi day mga kaliwat niyang wala mo tuo. Oh. Unsay rason? Tungod kay gipakabaliwala nila ang gisulti sa atong Ginoong sa Dios nga gilagaran ni Noe ni atong panahon nga among atong Ginoong Jehova. Mao man na ang hinungdan. Kutob ra ba dito mga kahigalaan? Mayngon ta humana. Humana ang hukom. Gawasno na ta nining panahon na. Ni atong panahon na nahitabo man pero karon okay na. Bisag unsa atong buhaton libre na ta. Oy mga kahigalaan ug mga kaigsuonan. Kung lantaon lagi nato ang Biblia, doon na pag pinakakuyaw. Kung nahitabo naman ang lunop, mas doon na pag akong kasakitan. Mas labaw pa ni adtong lunop nga nahitabo. May prueba ba gyud kita, Brad Jiggy? Naa Brad Makarayo ni atong pagabasahon ang nakasulat sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21. Kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo. Sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon ug dili na gayud mahitabo pa. Busa sa nakasulat sa Biblia, kanang giingon nga dunay dakong kasakitan nga mahitabo, wa pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Kung mahitabo na, dili na mahitabo pag-usap. Sa ato pa, kung ang lunop kutob ra didto, amo na giingon nga mao ra to dakong kasakitan, mao ra to ang gipasabot, lunop mo gipasabot ana kanang dakong kasakitan kun ato karong huna-hunaon, pero muhatag mi og sampol
nga gisulti nga kanang dakong kasakitan palaabuto na dili gyud lunop ang mahitabuan, dili gyud lunop ang gipasabot. Ngano man kung balikan ta ang Hinese 6 bersikulo ang atong gibasa kaganiha, sa bersikulo 7 klaro nga giingon diha og miingon si Jehova pagalaglagon ko sa city balikan ko sa pagbasa. Miingon si Jehova pagalaglagon ko gikan sa naong sayuta ang tao nga akong gibuhat sukad sa tao hangtod sa mga mananap ug hangtod sa mga butang nga nagakamang sayuta ug sa mga langgam sa kalangitan kay kini nakapabasol kanako nga gibuhat ko sila. Hutdon man nimo basa ang kapitulo 6 bersikulo 1 lapos 7 ilapos pagyud nimo sa bersikulo 20 wa gi kay mabasa diha apektadong mga isda. Way mabasa. Walay mabasa. Mga tao ra mananap nga nagkamang langga hayop nga naglupad, mananap nga nagkamang og naglupad sa kahanginan kalangitan, mauray mabasa. Pero ang isda, wa gay mabasa. Pero kining dakong kasakitan nga wala pagyud may tabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan, ay grabe, palaabuton yun ni nga naman. Pag-abot ni ining dakong kasakitan, sa paglaglag na po sa Dios, nga hukman po niya ang mga tao, sigurado, nga bisan pa ang isda ni anang panahon na apektado na. Brad Romy, doon na bagyo, atong tanahon sa Biblia, Brad Jisrael, doon na bagyo kita'y mabasa sa Biblia ni ana. Doon na gid Brad Makarayo nga dili na gid na lunop Brad Makarayo nga bisan pang isda apektado na. Niatong basahon diri sa nakasulat sa Soponias kapitulo 1 bersikulo 2 lapos tangadto sa 3 gingon. Akong pagaut-uton sa hingpit gayud ang tanang butang nga gikan sa naong sayuta nagaingon si Jehova. Akong pagaut-uton ang tao ug ang mananap, akong pagaut-uton ang mga langgam sa kalangitan ug ang mga isda sa dagat ug ang mga kapangdulanan sa mga dautan, akong pagaputlo ng tao gikan sa naong sayuta nagaingon si Jehova. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, klaro, nga giingon sa Biblia, nga pag-abot sa adlaw, ni ana nga pagaut-uton sa Dios ang mga tao, ang tanang butang, o ang gikas naong sayuta, ang tao, ut-uton niya, mananap, ut-uton niya, mga langgam sa kalangitan, ut-uton niya, mga isda sa dagat. Sa atong nabasa sa Biblia, apektado na ang mga isda niya ng panahon na. Tinaw, usa ka na ka-ihimplo o prueba, nga gibasa na to. Nga niining dakong kasakitan nga wa pa may tabo sukad sa kalibutan, mahitabo gining dakong kasakitan. Pag mahitabo, wa nay muusab ug wa nay masunod pa niining dakong kasakitan. Ngano nga ingon wa pa mahitabo? Usa nga atong ihatag prueba, wa maapektahi ang isda niadtong panahon na. Pero grabe nga pagluwas no kay ngano man kun niadtong panahon na giluwas ang arka, mas duna pay pinakadakong barko nining atong panahon pero dunay kusog nga bagyo dili magina ipalabang sa pag-asa. Sa ipalabang na. Samot na o palunupan ang tibuok kalibutan. Tungod kay dunay mga bungaw dito, dunay mga ubos kayo dito nga dapit. Pag mahulog ang tubig dito, grabe kakusog na ang pagkuana na ugwa pay Dios nga nag-uban at panahon niadto nga ang katong kaluwasan atong panahon na arka ra gyud. Og walay nang hinimba nga Dios adto maoy nagbantay kanunay parang dili malunod ang arka niadtong panahon na yabo silang nuwi. Ingon ana ang gahom sa Dios. Grabe nga mga dako kay nang ihimplo bahin sa kaluwasan og maghisgota. Muna nga kung unsay gusto sa Dios, buhaton nato. Ngano man tungod mga kahigalaan og mga kaigsuonan. Ang kalibutan karon nagpadulong na ni anang dakong kasakitan og ang mga ilhanan. Nakita na nato ni ining panahon na karon may prueba bagyod kita ni ana Brad Junril. Aduna yun ka na, Brad Makarayo. Atong basahon, Brad Makarayo, ang Mateo kapitulo 24, versikulo 6 hantod sa 8. Ug makadungog kamo og mga gubat ug mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan kay kinahanglan gayud kini mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan kay managubat pa ang nasud batok sa nasud ug ang gingharian batok sa gingharian ug mahitabo ang mga gutom ug ang mga linog sa nagkalalaing mga dapit. Kining tanan maulamay sinugdanan sa mga kasakit. Busa sa nakasulat sa Biblia, managubat ang nasod batok nasod, gingharian batok gingharian. O mao na. Mao bitaw kay si bantay na gani karon ang Taiwan ug ang China.
So, ang mga kampi na isig bantay na. Pero ang mga nasod uban nga nag-engkwentro na sama panalitan sa Ukraine hangtod karon awa pagyapon sulbad ang Israel ang gika-engkwentro nga mga nasod, so naalang gyapon. So ingon ana ang sistema ug ang mga katalagman dili kay mga gubat-gubat lang mga sa nasod batok nasod, mga sinati gyapon mga balita, mga linog mga linog unsa pa diya nga mo'y hinungdan nga naanay mga kaguto mahitabo, naapay dagan sa panahon, ang ubang dapit naay gipanglunupan, ang ubang dapit grabe pud kayo kainit. Dili na nato masabot ang kuan kana ilhana na siya nga nagpadulong na ta sa giingog katapusan. Kana ang atong nabasa padulong sa giingon dakong kasakitan. Sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Og ang mga katalagman, magsunod-sunod kanang katalagman. Masulod ka man sa nasod nga Pilipinas, ug magawa sa nasod sa Pilipinas, sa tibuok kalibutan, makasinati sa magsunod-sunod nga mga katalagman. May prueba ba gyud kita ni anak Brad Rome? Doon na gyud Brad Makarayo. Ang prueba atong basahon karon di nakasulat sa Ezekiel sa iyang kapitulo 7 bersikulo 5 ug ikama nato sa 26. Ug ang atong basahon nga Biblia kini ang pulong sa Dios. Nagaingon dinhi. Ako ang Ginoong Dios. Nagaingon moabot ang sunod-sunod nga katalagman sa 26. Moabot kanila ang mga sunod-sunod nga mga katalagman ug mga daotang balita. O bisag diya lang kutob Brad Rome. Oh. Sa nabasa mo sa bersikulo 5 ni ikamas bersikulo 26, ang Ginoo mismo nag-ingon nga moabot ang magsunod-sunod nga mga katalagman. Unya magsunod-sunod nga katalagman og ang mga daotan nga balita. Kung makita nato mga katalagman nga nihapak sa mga tao nga anaa ni anang dapita nga naigo ni anang katalagman, dili maayo nga balita kung atong lantaw, dili angay mahitabo. Pero saon taman, ang nakasulat sa Biblia, nakasulat magyud matuman magyud na Mateo 5:18. Igo na lang kita sa pag-ingon usani sa katumanan sa nakasulat sa Biblia. Ilhanan kini nga ang kalibutan nagpadulong na. Nagpadulong na sa dakong kasakitan nga sa paghulagway ni Propeta Isaias, nagpadulong na sa pagkahagba ug pagkapukan ang kalibutan. Unsay prueba ni anak Bradani ug ngano nga ang kalibutan mupadulong sa dakong kasakitan, mupadulong sa pagkahagba unsa di ay nakita sa Dios sa mga tao. Ano yatang basahon ng nakasulat sa Isaias sa kapitulo 24, versikulo 19 hanggang sa 20 din ang basahon sa Catholic version sa Biblia. Matod ba sa mampahayag? Nagunob ang kalibutan og nasiak kini. Nagsusapinday ang kalibutan da hubog. Nagtuya kini sama sa payag gagikusukuso sa bagyo. Nabugatan kini sa kalapasan. Inikapuka nini dili na kini makabangon. Busa mo kini gilag sa Ginoo ang gipakita sa Biblia nga nagunob ang kalibutan sama sa hubog nagsusapinday kini murag gikusukuso sa bagyo. Unya kung mahagba na kini dili na gid kini makabangon. Tungod kay ang kalibutan nabugatan sa mga kasalanan, sa kasalanan. So sa nabasa sa Biblia usay hinungdan nga ang kalibutan gipalunupan sa Dios tungod sa kasalanan sa mga tao, mga dautan nga mga binuhatan. Mupadulong na pod ang kalibutan sa pagkahagba tungod kay ang kalibutan nabugatan sa kasalanan. Pagkapukan ingon ni Propeta Isaias, dili na makabakod pag-usab o makabangon pa o makabarog ang kalibutan. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kung doon na may maigo sa kalamidad, mga guba, pabarugon man na sa gobyerno nga naan ang nasura. Pero pagkapukan ani, sa nabasa nato sa Biblia, dili na ni makabarog pa. Wa na'y pagbarog pag-usab. Walay pagbarog Brad Makarayo kay ang tanan nagunob man. Kisa may mo babarog kung wala ka barog. Tungod kay nagunob man sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Tungod kay nahisulat na ang kalibutan, nagpadulong na. Kung si Pedro pasultihon, nagpadulong sa katapusan. Unsay prueba ni anak Brad Jiggy? Niya atong pagabasahon sa nakasulat sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 7. Apan ang katapusan sa tanang butang nagkahiduol na. Busa magmalinaw kamo sa una-una ug batunin ninyo ang maayong panimuot
aron kamo managampo. Busa sa nakasulat sa Biblia, katapusan sa tanang butang. Tungod kay ang kalibutan, nakaagi na ni sa paghukom, nga maoto ang lunop, pero doon na napoy lain, nga mauna siya nga, ang kalibutan, nga gipalunupan kanhi, gitagana na po, dili na po tubig. Unsa na po? Kalayo. Sa unang paghukom, tubig ang gigamit karong panahona, nga dakong kasakitan, kalayo na. Unsay prueba ni anak Brad Jisrael? Niadtong basahon Brad Macarayo diri sa nakasulat sa ika-2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 5 ngadto sa 7 ikaman daw sa 10 o ilapos nato sa 11 gingon sa pagpahayag. Sila nagpakabuta sa tinuod nga butang nga mao kini nga sa karaang panahon pinaagi sa pulong sa Dios dihay mga langit nga nagalungtad ug usa ka yuta nga naumol gikan sa tubig ug pinaagi sa tubig nga pinaagi niini ang kalibutan nagalungtad kaniadto gilunupan sa tubig nalaglag apan pinaagi sa maura usab nga pulong ang langit ug ang yuta nga karon nagalungtad gitagana alang sa kalayo gitipigan alang sa adlaw sa pagpanudya ug kalaglagan sa naong sog sa dili Dios nun. Sa 10 ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dagkong dinaguok ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihan kainit. Ug pagasunugo ng yuta ug ang mga buhat nga ani-anini sanglit kining mga butanga pagatunawon man sa ingon pagkinahanglanon gyud di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagka Dios nun. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, tinaw nga atong nabasa sa bersikulo 12, sa bersikulo 12 nga magapaabot og magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagaduslitan og pagatunawon ang mga langit ug ang magkasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo tungod sa hilabihang kainit man sa bersikulo 10. Mga kaigalaan duha. Sa bersikulo 5 ug 6, klaro nga naa diha nga dili kinahanglan nga kita magpakabuta sa usa ka butang tinuod. Nga sa karaang panahon pinaagi sa pulong sa Dios ang langit nga nagalungtad ug ang yuta nga giumol nga sa ato nabasa sa Biblia, ang kalibutan nga nagalungtad, gipalunupan sa tubig ug nalaglag. Mao man tong panahon ni Noe. Mao na tong pinaagi sa pulong giukman niya. Pero sa bersikulo 7, apan pinaagi sa maura usab nga pulong ang mga langit ug ang yuta nga karon nagalungtad, gitagana alang sa kalayo, ginatipigan sa adlaw sa panudya sa kalaglagan sa mga taong dili Dios nun. Mga kaigalaan, munay among gingon, duha ka matang ang dakong kasakitan. Una, ang lunop. Tubig ang gigamit. Ang kaluwasan arka. Niining ikaduang hugna sa paghukom sa paglaglag na, nga apektado na ang mga isda. Munay pagpruiba, nga wa pa ni may tabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Kung unsa kadako ang kasakitan ni atong panahon na mas paning palaabuto nato karon nga gitagana ang kalibutan sa kalayo nga hilabihang kainit og matunaw. Mga kaigalaan, muhatag mig sample bradani sa hilabihang kainit bradani kanang init kay ba kanang tunawanan bitas puthaw bradani unsay may tabos puthaw bradani unsa kadako pag tunawon bradani unsay makita ba ba di. Di na mo, evaporate naman siya. Huwag tang na siya basta. Labi ng kainit, sobrang na siya mulapas na ganyan sa melting point sa puthaw. Kanang puthaw mo, evaporate na mahimo sa hangin mo. Huwag tang na siya. Oh, mao na mahitabo sa kalibutan. Ha? Biblia ang nag-ingon, naghatag lamig sampol ni Bradani. Ha? Bisa pag unsa ka gahi sa butang, gilabihang kainit, pag tunaw na dito, tunaw gina, di na makita. Unsa na kang hilabihang kainit ug matunaw ang yuta ug ang langit ug ang kalibutan gipuy-an nato. Grabe. Anaara na. Naara man na og mutuo ang tawag sa dili basta saon taman mao man ay nakasulat. No. Mao nay nakasulat nga atong pangandamanan nga nakasulat sa Biblia. Mga kaigalaan kinira. Pag katong gihatag namog sampol bisag unsa kagay sa puthaw pag ibutang sa hilabihang kainit nga tunaw ng puthaw matunaw gina di na siya makita mao gyapon pagka ang kalibutan
mahitabo na ang kanang giingon hilabihang kainit nga pagatunawon ang kalibutan ug ang ani-ani ini. Katapusan sa tanang butang ang kalibutan gihulagway na di na gyud na mapuslan pa ang kalibutan. Kana maoy tinuod mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Bitan-aon gay nato sa nakasulat sa balaan sa nabasa nga nakasulat sa Biblia. Brad Junril, naabagid kitay mabasa nga ang kalibutan di na gid mapuslan? Aduna gyud kana Brad Macarayo. Ato lang pagbasahon nga basahon Brad Macarayo sa ampulong sa Dios diri sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 1 ikama nato sa 3. Pamati, laglagon sa Ginoo ang kalibutan, hangtod nga dili na mapuslan og patibulaagon niya ang mga lumulupyo niini. 3. Tig pamalit, tig pautang o tig Sa bersikulo 3 pangutang. na lang, Brad. Ay lakto nato sa 3 aron masabtan gyud. Malaglag gayod sa hingpit ang kalibutan ug wala na gayoy mahibilin niini. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Oh, giingon as Ginoo nga ang kalibutan wa na mahabilin, malaglag yun ang kalibutan, di na mapuslan. Dios ang nagsulti ha. Kung ang puthaw sa wa pa tunawa, gibuhat ng puthaw, sa wala pa na siya ingon nga usbo na, kana kinalan tunawon pag-usap, gigamit na. Mao gyapon ang kalibutan, gibuhat para gamitan puy-an, butangan sa mga butang nga gibuhat sa tao nga mga butang nga para sa mga tao. Pero pag abot sa panahon, matunaw ang tanan. Mao na nang giingon, mahagba ang kalibutan mapukan nga di na makabakod. Ang mga ani-ani ini mahimong wala nay mahibilin sa kalibutan. Kana ang prueba nga naghatag mig sampol kaganiha. So ingon ni ana ang plastada nga nakasulat sa Biblia. Unsay makapahimo pag abot niya ng panahona kanang gitawag nga kalayo nga hilabihang kainit. Sa una tubig karon kalayo na nga hilabihang kainit nga mutunaw sa ania sa kalibutan. Nanginahanglan tag kaluwasan niya na. Ambot pag abot ang panahon na si kinsa ka ang tao nga dili muuyon nga kita manginahanglan kitag Dios nga kita luwason niya ng panahon na. Nana nga sistema. Unsay hinungdan ngano nga ang kalibutan mailalom sa hukom sa Dios to nga mao kanang hukom sa kalayo nga hilabihang kainit nga mutunaw sa kalibutan og sa mga ani-ani ini. Tungod kana sa kasalanan sa tao og diha gipakanaog sa Dios ang tunglo sa Dios sa tibuok naong sayuta. Unsay prueba ni ana? Ang basahon ta ang Biblia Brad Romy. Ang prueba niya na Brad Macarayo dinhi atong basahon karon dinhi sa nakasulat sa Isaias sa iyang kapitulo 24 bersikulo 3 ikama nato sa 6 nagayon dinhi. Ang yuta pagahimuon nga walay sulod gayod. Kay si Yuba maoy nagsulti nining pulunga. Tungod nini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta ug silang nanagpuyo sulod ni ana hingkaplagan nga sad-an busa ang pumuluyo sa yuta nga sunog ug jutay lamang ang nanghibilin. O kana ang prueba nga ang yuta na ilalom sa tunglo. Busa kay na ilalom sa tunglo, mao na nga ang yuta nasunog ug nalaglag. Jutay lamang ang nanghibilin. Dunay mahibilin, pero tan-awon ta og asa na dapita. Kana ang atong tan-awon karon dinhi sa plastada nga nakasulat sa balaang kasulatan. Bradani, tunglo ang gipasabot nga mohimong makasunog sa yuta. Sa mga tao nga mga laglagunon sa Dios ni anang panahona, kalayo ang gipasabot. Mao nang gitawag tunglo. Unsa ba ni ikapila ba ning tunglo bradani ang mohimong walay sulod sa yuta? Itong basahon ng nakasulat sa Biblia sa version sa Bugna, ang kapitulo 11, versikulo 14, ingon ni pahayag kung ikapilang atunglo. Mingagi na ang ikaduha katunglo, aniya karon ang ikatulo katunglo, muabot sa madali. Busa hapit lang, madali man. Kay gingon man nga hapit na madali, o hapit na kuan, maabot naman ni ikatulo, maabot kini sa madali. So di lagi ni madugay Brad Macarayo. Kani ikatulo katunglo, way musunog sa yuta. O, busa sa nakasulat sa Biblia, mauna siyang gitawag ikatulong tunglo. Karon, ato nang susihon. Unsa Brad Jiggy, kining gitawag ikatulong tunglo nga mauni ang kalayo nga diha gitagana. Diha diha ang katapusan sa kalibutan ug ang tanang mga butang ani-ani ini Brad Jiggy. Unsa ka nang ikatulong tunglo. Mao ka nang kusog sa gubat Brad Macarayo. Niya atong pagapruebahan ang nakasulat sa
Isaias kapitulo 42 bersikulo 25. Tungod niini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko, ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasilaog kaniya sa iyang maglibot, apan siya wala masayod niini, ug kini nakasunog kaniya apan kini wala niya igabutang sa iyang kasing-kasing. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, tinaw, nga ang kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, moatubang sa ikatulong gubat sa kalibutan. Miagi ng unang gubat, ikaduhang gubat, o ang ikatulong gubat mauni pinakakuyaw. Pinakakuyaw. Nga naman, klaro, kung pananglitan ang gubat ang gisgutan, maumani ang makasunog sa tibuok naong sayuta kining dakong kasakitan. Niagi ng una, nihitabo pang ikaduha. Pero moabot og ikatulo pag yun. Nias ikatulo. Kay tulo ra may gisgutan sa Biblia. Ikatulong tunglo nga musunog sa yuta. Mao kana ang makapahagba sa kalibutan nga ang kalibutan di na mapuslan. Mao na ng katumanan na ingon ni Pedro nga ang kalibutan matunaw sa ilabihang kainit. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mga kahigalaan, dili na to ipakawalay bili ang atong nabati karon. Dili na to pwede nga palingug-lingugan palabay pikas dunggan. Ngano man, mao bitaw na hinungdan nga ang duha ka syudad gisampol na. Maingon ta karon, mahitabo bago na oy, moatag nig sampol. Duha ka syudad, Sodoma Gomora, gisilutan pinaagig kalayo, dili tubig. Kalayo, nahimong abo ang Sodoma Gomora hangtod karon wa na gid mapusli. Wa na kapuy unsay prueba. Basahon ko. Ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 6. Kung sa iyang paghimong abo sa mga lungsod sa Sodoma ug Gomora, sila iyang gihukman ngadto sa pagkawagtang o gihimong panig-ingnan alang kanila nga nagkinabuhi nga dili Dios nun. Naghatag na sag sampol. Si Apostol Pedro nagsulti gihimo to sa Dios nga panig-ignan sa mga tao nga di ka mahibalo nga mudawat nga magkinabuhi kang Dios nun sa pagkamatarong og sa dakong pagtuo ngadto sa Dios. Nisampol ang Dios sa duha ka syudad, nahimong abo gigamit ang kalayo. Unsa nakahani nga ang kalibutan na gyud mao gyud mao ang gisulat nga tunawon sa hilabihang kainit. Napuslan pa ba? Sukad gisilutan gihukman sa Dios pinaagig kalayo ang Sodoma Gomora? Napuy-an pa ba? Sukad sa paglaglag sa Dios niadto ginamit ang kalayo. Gisulti ni Apostol Pedro nahimong abo. Wa na mapusli. Unsa nakaha nga ang kalibutan. Nga nasulod ang mga syudad, nasulod ang mga lungsod, nasulod ang mga nasod. Intero kalibutan na ilalom sa gitagna, di na mapuslan og mapukan. Matunaw sa hilabihang kainit kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Si kinsa ka man nga dili ka mangita og kaluwasan niya. Mga kahigalaan, kung kami ang inyong pangutan-on, Biblia ang among gamito, naa ang tubag. Kung unsang angay buhaton sa di pa mahitabo, ang pagtunaw sa Dios sa kalibutan, kinahanglan. Kining gisulti sa atong Ginoong Hesukristo, hatagan natog pagtagad. Unsa may gisulti sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Jisrael? Niya, Brad Macarayo, atong basahon res nakasulat sa Mateo kapitulo 4, bersikulo 4. Apan kaniya, siya mitubag nga nagaingon, nahisulat na ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kung dili sa matagpulong nga naggula sa baba sa Dios. So sa nakasulat sa balaang kasulatan pag-abot sa panahon, bisan pa ang naapa ba'y makaon ka bradani pag-abot si katulong gubat sa kalibutan bradani? Wala na gid ka sigurado man gid nga di na ko kakatanong kisunugon gud ang yuta. So ug ang dagat po na panahon number one na. Di ka po kakapangisda kay nang panahon nagbukal-bukal ang tubig nga. Apektado ganing isda bradani? Di ka kaog mga langgam kay wala pa yung hangin ipapikto mas dugo gubat. Kanang nuclear power, kanang nuclear bomb. Grabe kana sunog yuta, sunog dagat, sunog hangin.
Unya ang hangin bradaning panalitan nga ang oxygen karon libre gihatag sa Dios nga maoy sulod gawas sa atong ilong. Kana bradani muhatag pa ba na og kayuhan sa atong lawas nga mabuhi ta? Wala na kay radiation naman ang maglibot sa kalibutan. Wala may oxygen nga mahikop sa tao. Sa ato pa ang oxygen nga karon libre nga kining hangin gihanggap nato sulod gawas sa atong ilong. Sa sistema ana bisan pagkaon bradani wala gi makaon. Sa ato pa kini na gyud mao gining giingon. Naisulat na ang tao mabuhi sa tinapay lamang sa matag pulong nagagula sa baba sa Dios. Ang pulong mao nang atong tagaan pagtagad karon. Mao man na. Sa unang panahon arka pero karong panahon na pulong na. Pulong ang naa diha nga nakasulat sa Biblia. Ang problema kinsa ka nga Dios karon. Ang mutudlo niya na. Mao na ang ato karon. Sinuwi baya? Dili kay kutob lang sinuwi sa pagtuo. Dili kay kutob lang sinuwi sa pagkamatarong. May obligasyon sinuwi nga gihimo niya ang pagwali. Kita pod isip mga ministro, sunaa pod ta sa pagpahibalo. Ginamit ang kasulatan unsa ang kasulbaran sa tao, unsa ang kaluwasan sa tao pag abot niya ng panahon na. May pulong na nga atong nabasa sa Biblia. Magula gikan sa baba sa Dios. Ang pangutana, kinsa nga Dios ang mutudlo niya na mga kahigalaan ug mga kaigsuonan kung ang ato lang Ginoong Jesucristo may pasultiyon wa gilain ang iyang itudlo Espiritu Santo gyud. May prueba ba gyud kita ni ana Brad Junrel? Aduna yun ka na, Brad Macarayo. Atong basahon, Brad Macarayo, ang pulong sa Dios nga basahon, atong pagagamiton karon. Apan kun magagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli ka na ako. Siya ang magatudlo kaninyo sa tanan mga butang o magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Mao gyud kana, Brad Macarayo. Busa sa nakasulat sa Biblia nga ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang. Kay siya magtudlo sa mga butang, klaro nga siya ang mutudlo niining gitawag nga pulong nagula sa baba sa Dios. Pero parang pruibahan ta. Parang pagpruiba. Ang pulong nga magula sa baba sa Dios, klaro ba gyud nga ang maghatag og mutudlo Brad Rome, Espiritu Santo, litra por litra? Klaro gid kana nga Espiritu Santo gyud Brad Macarayo. Ug ato lang basahon ang pruiba dinhi sa basahon sa ang pulong sa Dios sa iyang nakasulat sa Episo sa iyang kapitulo 7 bersikulo Kapitulo 6 bersikulo 17. o kapitulo 6 bersikulo 17. Nagaingon dinhi o gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga igahatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang Espiritu Santo may maghatag sa mga pulong. Dawata ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo kaninyo. Kinsay naghatag? Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo tinubdan sa mga pulong. Kana ang nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Ug ang pulong sa Dios, ang pulong sa Dios gamahanan sa Hebrewhanon 4 bersikulo 12. Sa gahom sa pulong nga ihatag sa Espiritu Santo gipakasamag espada, sa tulo nga ang tao manginahanglag kaluwasan, sa kamatayon, sa gutom, og sa gubat o gira, sa kagahom, sa espada nga gipakasama, ang pulong sa Dios, sa gahom ni ana, maluwas ang tao. Kung diya ipaagi sa Dios ang kaluwasan. May prueba ba kita, Bradani? Aduna kita pruiba kana atong mabasa din sa basahon sa Job sa kapitulo 5 bersikulo 20. Sa tingutom magalaw sa kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Magkakamahan ang pulong sa Dios kay tanang klase sa kalalagban, gutom, gubat ug sa espada, luwason ka sa Dios sa iyang pulong. Ngani Bradani kana gani mga mananambal bisan nga naras spiritual division, pulong ilang gigamit makaayo sila sa balatian. Diri pod sa PDM pulong nga gihatag sa Espiritu Santo nga mao'y gigamit nato. Sa pagtambal. Ingon ni ana nga sistema. So, ang mutudlo kinsa Espiritu Santo, mga kaigalaan. Sa niining dakong kasakitan nga maong paghukom nga mao kining kalayo nga mo'y katulong gubat sa kalibutan, mutunaw sa kalibutan ang kaluwasan. Ang Espiritu Santo. Tungod kay Espiritu Santo manluluwas sa kadaghan namong gibasa sa depasyon sa John chapter 14 verse 15 to 17.
ang Espiritu Santo litra por litra giingon sa atong Jesucristo nga manluluwas ka na. Busa, gumikan kay siya manluluwas, ang responsibilidad niya, iyang tudluan ang mga tao, instruksyonan, unsay angay buhaton, tagaan niya, og instruksyon, tagaan niya pulong nga magamit, pag-abot niya ng panahon. Ang unsay hinungdan, unsay ilhanan sa Espiritu Santo nga naa, ang iyang buluhaton ay magtudlo sa tanang mga butang, og maghatag sa mga pulong. Kung susihon ninyo ang PDM, makita ninyo unsa ka tinuod ang among gisulti. Kanara. Kinsa sila nga tudluan sa Espiritu Santo, sa unang panahon angay ka nga musulod sa arka, karong panahon na angay ka maminaw sa magtutudlo nga mao ang Espiritu Santo nga gisaad sa atong Jesucristo nga mao'y mutudlo sa mga butang og ang buhaton sa tao. Musulod ka sa pagtulunan diin nimo alagaron ang Espiritu Santo, kaya ang Espiritu Santo may mga alagad. May prueba ba gyud kita, Brad Jiggy? May prueba gid kata ni ana Brad Macarayo niya atong pagkabasahon ang pulong sa Dios sa iyang Roma kapitulo 7 bersikulo 6. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Ang busa, ang importante, diha ta mag-alagad sa Espiritu Santo og mag-ampo, mudawat ang tao, asa? Sa Espiritu Santo, diha nimo siya alagaron og diha nimo siya pahinungdan sa pag-ampo nga gitudlo sa Espiritu Santo nga pag-ampo. May prueba ba gyud kita ni ana, Brad Jisrael? May prueba kita na Brad Macarayo, litra por litra gyud nga ang diha kita ipagampo sa Espiritu Santo. Niatong basahon diri sa nakasulat sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20 gingon. Apan kamo mga hinigugma, kinahanglan managtubo dis yung balaang uyamot nga tinuohan, pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa ang angay buhaton sa tao sa dili pa mo abot ang adlaw sa paghukom para maluwas ang tao, musulod ka sa pagtulunan diha nimo alagaron ang Espiritu Santo. Og mudawat ka sa pagampo sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Ang ilhanan sa mga tao sa pagtulunan nga naa diha nimo alagaron ang Espiritu Santo, may buluhaton sila unsa man. Gumikan kay ang manluluwas Espiritu Santo, mo'y mutudlo sa mga butang ang ilasang giwali. Ang manluluwas nga mga Espiritu Santo, aron ang tao matudluan ug matagan sa Espiritu Santo sa mga pulong. Unsay prueba ni ana Brad Junril? Atong basahon Brad Macarayo ang unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipaybalo kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga gipadala gikan sa langit. Ang mga butangan niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitinaw nga ang Espiritu Santo mao ang iwali sa mga alagad niya. Ug mao kanay buluhaton sa pagtulon ang PEDM. Nga kung asa alagaron ng Espiritu Santo, naa sa nagwali sa Espiritu Santo, ug ang PEDM nagwali sa Espiritu Santo. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Pag-abot sa adlaw sa paghukom, ang Espiritu Santo nakatimaan na o gitimbrihan na gitiman ang mga tao para iyang luwason. May prueba bagyud kita ni ana sa Efeso 4:30 giingon nga ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Kung basahon sa Bibliang Katoliko, ang Espiritu Santo patik, ilhanan o garantiya nga luwason kita sa Espiritu Santo. Busa gitiman-an na sa Espiritu Santo ang mga iya nga luwason na timbrihan. Asa nahimutang ang timbre diya sa agtang sa pinadayag City 2 ug 3. Pag-abot sa adlaw sa dakong kasakitan ni katulong gubat sa kalibutan ang andili mahiagom ang katong mga tao nga naitimbre sa Dios sa agtang sa ipinadayag kapitulo 9 bersikulo 3 ug 4. Asa ba bradani dalon kun ang kalibutan bradani matunaw man. Doon na may mahibilin. Ang mahibilin asa dadon bradani sa Dios. Mao kini ang destinasyon nila sa mga maluwas Brad Macarayo. Sumala sa pahayag ni Pedro sa ikaduhang sulat sa kapitulo 3 bersikulo 13. Apan sumala sa iyang saad, kita nagapaabot ug sa kabagong mga langit ug sa kabagong yuta. Diin nagapuyo ang pagkamatarong. Sa bagong yuta, ang destinasyon sa mga tao nga maluwas gikan sa katulong gubat sa kalibutan. Busa haong bradani sa atong background.
naa ni gawas. Kaluwasan sa Espiritu Santo. Naa dihang gitawag nga bagong kalibutan. Bagong kalibutan. Unya naa po na pagkahuman sa buluhaton pagkatapos sa buluhaton sa yuta. Og ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Mga kaigalaan. Kami mga panghinaot ngayon nasabtan ang makamaturan nga among ginapadangat diha kaninyo og inyong timbang-timbangon aron si ingon ni ana makahukom kamo nga magpasakop na sa pagtulon ang sa PEDM sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan para katimbrihan kita sa timbre sa Espiritu Santo makadawat sa mga pulong para sa kanang gitudlo sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao pag-abot sa adlaw sa paghukom nga may katulong gubat sa kalibutan. Wala naman kami oras mga kaigalaan. Kini ang inyong alagad sa kahanginan, Evangelista, Brother Hermogenes Macarayo, guban usab sa kong kauban nga mga ministro. Kiniusab si Brother Danilo Nakwa. Kiniusab si Brother Jonrel Malinaw. Iniusab si Brother Jiggy Macarayo. Kiniusab si Brother Gistril Macarayo. Inisab si Brother Romirama Kamos, mayong kaninyo dagang salamat sa inyong pagpaminaw o mayong hapon kanatong tanan.